Mahaw ta mga bay. Kay gutom naman po kayo. Putan oh. Sinanawan nga munggos. Mahaw tadaan kay para diretso-diretso na ito trabaho. Niya butang alas 10 mo kaon. Pagay na itong kanon kay bago nang niluag. Tara mga bay. Ibulit yung mga usik. Tawag na batay ko mga bay, sudan. Adobo. Adobo ni nga manok mga bay. Daraw. Ha. Okay. Dara mga bay. Okay. Dito tayo. Utan. Munggos siya mga bay. Sinawan. Dara oh. Ini pa ito kanon. Minta. Manok. Ang bubo. Diya pa mga bay. Pana. Sabaw na food. Ako yung bulag-bulag ng mga kapit kanita.